Straight to the point. Now, atong pagtagad mga higala, atong balikan. Ha? Kay kining sa ako nang giingon, inay mga kaigalaan nga gikan, dako, magitong problema mahigalan niya ng dok. O mga kaubanang mga mayor. Ang iyong buhaton kanang tungod lagi mahigala nga, dako gayong insultong wa ka diha mahigala, dako kag saoy. Panahon mga kaigalan sa katalagman wa ka diha. So imong buhaton, pag uli nimo, acknowledge ka na nga nakasa ko da. Sayop ko da. Lihok ka diha. Giunsa ka ni pagbadako sa ginikanan kini si Doc Frasco, no? Kay ka-afford pa man sa mahigala pag uli niya, nangaway din sa mahigalang pambalik 4. Straight to the point. Asa na kuno heavy equipment mga higala sa province, asa na kuno ang mga bulldozer, mga payloader. Mo na ang statement ay. But ako kasultian Dok, no? Kana si ang ako lang nakita hanga kwan, si Rajiv Inad, no, sa Minglanilla. Nakita na to, nag-clearing sila. Mo to mga tao sa Minglanilla ingon ay nahinlo na tao ni amo, salamat kayo. Nakita lang LGU sa Minglanilla. Si Mayor Archibald, tuyok ano? Kita nimo mahigala ba nga lihok yun. In fact, si Mayor Archibald ay nagkaabot mi, kaduha mi nag-abot atong do sa Villa del Rio nya gahapon nagkaabot sa Mintos Bakayan. Ay nang hatag ta mahigala amo nang gipanghatag tong ato mga kuan ha, mga hinabang una-una nagkuan ta tong gi hatag tag sa mga namatyan. Gahapon duha ka buok atong nalakaw. Dito gatoy-tuyok. In fact si Mayor Archibald ay ang iyang gigamit na dekin, ang iyang boom truck nga sa iyang company nga dili is gobyerno sa kani nga boom truck ato ni ako lang gigamit na nako ni parang mga mahawan tong mga sakinan ba nga nakaatang, ha? Si Mayor Jongki Uwano, si Mayor Nito Durano, si Mayor Dutilios sa Bourbon, naghimo man clearing operation. Wa man si pangaway day. Asa man inyong hay man ang pilodes Kapitulyo, asa man ang kuan. Wa man Dok, grabihan mo Dok oy. Pwede pod mangayo kag tabang panalitan na. Ayaw ipaagig pangaway. O gusto ka mga igtabang, mangayo kag tabang. O di na mo kaya. Pero dako ang insulto anay. Ubang mga mayro man maginana. Unya ka nang pag-clearing mahigalat sultian tagadok ha. Nay, kapitan ko nay. Kapitan Dondon Bacolod. Ang ipudlo mo day doon na po yung mga kahoy nga nga kuan ba. Nag-clearing sila. Ako bitang ipangutanan na day mo inyong kaguliong chinso dia. Na day mo inyong na makumplito ang barangay. Na may chinso. O gipamutol ang mga kahoy nga nakaatang. O gipang kuha. Unya doon na mahigalay mga responders barangay. Mauray nagkuan. Unya ang iya pong mga nanam guna makagasto magikan ng kuan mo na kinahanglan doon ay ground commander. So si Kapitan Dondon Bacolod gipa hawan niya wa na sige kanang crying baby bitaw ka nga asa man tabangi mi diri ihinlo diri wa oy. Ang barangay Hipodromo gihinluan may galang Kapitan Dondon Bacolod na ay iyang mga responders. Unya mga responders libre sa kaon di mga lupon kamo say magluto sa pagkaon. Oh, di nakakaon pa kog munggos gahapon. Salamat kayo ha sa inyong pagkaon di sa Hipodromo na napiskan ko diri usa ka takos nga rice usa ka takos nga munggos ha. O na po ginaling ha. Ako inanay daw sa maniday kuani ka na para sa mga responders ni. Para sa mga responders ang ilang giluto mga taga-lupon o kamoy luto diha. Assignment tay ba? Ha? O nya trabaho, enjoy lang. O kay kamoy tigluto da kamo mga lupon kay di apo diri ang mga responders diri. O nya ato sa pakanon. Ana mo na day? Kanagong mga mag-relief operation kini bita ko mga staff diri o relief operation may kabano mga untag bilalab tingaw ha. Lingaw man kayo sa mga higala. Pero wala gina way mo timon din ha. Lisod kayo. Ano na himo man na yung Kapitan Dondon Bacolod nga barangay man na. Wa man sige crying baby to hilak bitaw day nga. Asa man ang iyong kuan? Sige bagulbul. Ayaw na. Ha? Unya karon mga higala bida. Niya ako nang tiwason akong komentaryo pero di may ningon nga ipakita sa kuno tong atong kuan kuno kaghapon. Actually kayo nahisgutan ko mo guni. Ya ikaw Doc Frasco no. Allah, ang uban gihimo sa uban wa gyud sige bagulbul. Nya nahimo. Nya karon gipadaan sa asa man yung heavy equipment, gipadaan pa ang balik 4 heavy equipment o di po nimo pasudlon. Naglalis sa Purinoon dito sa Asalia kay dunay mga heavy equipment dito nga manghinlo na. Ingon man non di papasudlon kay wa pay permit sa LGU. Straight to the point.
Tabangan na hinong kada. Nangayo magkagtabang. Basig may insulto po si Doc Frasco no, si Pam na lang mo hinlo. Ako hinlo anak niya mong lungsod. Kaya katubit ang pagbagyo, si Pam balik 4 may nagpakaon sa iya mga tao dito. Beka na, og himuon sa Kapitolyo na, ako'y trabaho na Dok. Ay sigbagulbol. Basig may insulto sa siya ayay. So iyan na po gipugnan. Sa white clarix in tawhana. Straight to the point.